balita sa rehiyon nga gikan ni Ronda sa rehiyon. gikan ni Karundang Bobby Brasiros. Yamatod pa, ang 89th Infantry Makatao Batalyon miapil sa Charter Day sa Valencia City, Bukidnon. Karundang Bobby, ihandos mo. Ang 89th Infantry Makatao Batalyon ng Philippine Army ang timong apil sa Charter Day celebration sa Valencia City, Bukidnon isip pagpadayag sa ilang padayag nga commitments pag-alaga sa komunidad o sa pagpalig-on sa pagpapartner sa civilian o militar. Usa ka platoon gikan sa Alpha Company ng panguluhan ni Second Lieutenant Mamir Oliverio ang gisuportahan ni Staff Sergeant Alvin Gravino sa Armor 2nd Cavalry Company. Yapil sa civic parade aron ipakita ang panagihus pamuli ko na kalinaw ang timong kauban sa pagpalambo sa komunidad ng panggubatan. Para sa Radyo Ronda Balita Southern Mindanao, si Bobby Brasiros Jr. reporting. Okay, daghang salamat Karundang Bobby Brasiros.